para sa mga bagong vlogger din nga hapit na mutungtong og 10k ilang followers sa Facebook, ay mo kumpiyansa kay usahay na mo message ninyo, usahay sa email gani nga mo kuan kuno sila nimo og ads unya ilang kinahanglan ipapost ra sa mong page. Ay kumpiyansa kay mo na hinungdan na wa akong usa ka page hapit na to mo 10k nya akong gi-follow ilang instruction, pero moto di na ako magamit akong page Donald Osorio kani nya ang nigamit ani mga Indian na. Usa sa ilanan nga legit ba ang email, adto katanaw sa email pareha na yung akong nadawat na email, mataad Facebook mataad dili meta. So kana palang daan dayon ang usual nga kung meta ang mo send kay syempre meta ang ilahang email, no, ang ilahang last sa email kani. Usa lang ni ka red flag kung ang ni contact ninyo dili legit ang ilahang email ad, kana lang ay kumpiyansa